Pimbil siya Dah ngalit siya iro. Kat bawah mana kata Balay kinpili ako niya. Ato pimisin siya yang aku mengkari kentay. Balay yung siya sanay. Abang lo ang mipi. Bangam damon dikina. Di balay pat pi pemori na. Bani siyang sa arkat pi. Di balay pat pim ang untuk menengkau kisngi. Bahim dan mat nanya siyang mat nga. Pijuan ayat yang ikun kumni. Pibat kabasok siya nga bandi kentay. Lada sok ni jenjaru. Lada bang mipi. Bangam damon. Tegam nung siyang jubar pi. Di balay pat pisiku akan penjat kaya nga. Oh, manut por bi kara. Hili no alalay. Long balay hidup kat ni. Alam alay. Sud. Ay. Ngam thut ra nga syuang. Dapat kat ha. Pimisin ay ri ikun. Hoy, isnay. Tang ba. Malik mulu zai bang lada bang me pa bangam zon mon bani song pa. Kanile ka ju shi ju. La tai so sa bo. Van mo pe ye dur zong pa. Dang la mo pe yum nei vitor. Bye. Tang alai.